Araw ng kalabo with lemongrass and turmeric. Pinapanatili nito na laging healthy ang iyong blood pressure. Mas ma-enjoy mo ang bawat celebrations dahil walang bawal-bawal sa pagkain. Magkalabo with lemongrass and turmeric na. Enjoy life without the fear of high blood. Kasama mo ang kalabo with lemongrass and turmeric. Ang kalabo with lemongrass and turmeric ay mabibili na sa inyong mga klinika. Mga pakatawa sa Jesser Marketing. Usa ka adlaw, adunay usa ka misis nga gusto niyang hadlokon ang iyang bana nga hubog ug dinhi. Uy, kansya ka? Ayaw ko kadlo ka? Usa ko ka impakta. Paakon ta ka. Siya ba niya? Ipagda? Umagani ko nadlog sa ko asawa nga. Mas maot padugdagway ni mo. Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Kalabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Kalabo Herbal Coffee, Kalabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gitod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Kalabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Kalabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Kalabo Plus Herbal Coffee Original, o Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Kalabo Plus Herbal Oil Liniment, Kalabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto ani ata manukad sa gihapon mga kabisyo sa tuwang sunod nga programa karong mga tagnaa alas 12:18 na gyud sa kautuhon kini nga oras gihatod kanato sa Jesser Marketing ang tigama og tigapod-apod sa Kalabo Plus Liniment Oil para sa panakit sa kalawasan, ulot yan, likod ug lutahan, muwagtang sa panuhot, suhot, katol-katol sa panit, pinakan sa mananap og kagid-kagid, arthritis, rayuma, sakit sa tiyan, ulo ug ngipon, mopatay sa kuto ug lusa, mopakgang sa lamok nga dili makapaak, muayo sa mga samad tungod sa diabetes, alang sa mga nagpingot ang ilong tungod sa sipon ug alang sa mga kabuhion o dagaton. Gamiti sa Kalabo Plus Premium Rub aron ma-relax ang paminaw ug haplasi sa pinakamaayo nga Kalabo Plus Liniment Oil ang kahibulungang haplas. Sa pagkaligo isabon ang Kalabo Plus Herbal Soap, kagid-kagid og pilas, wagtang sa medicinal soap nga Kalabo Plus Herbal Soap. For more information, contact Mr. Kalabo, Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Hala sige, og padayon ta sa tuwang panaguban, still kauban gihapon mininyo. Kinigihapon si Mike Kiling o kinigihapon si Lolo Baba. Kaduhang oras niya sa tuwang programa karong mga tsak niya o ginaot nga nga busog na mo sa inyo ang pagpaniud nyo. Live gyapon ta ninyo makita mga kabisyo My Love So Sweet sa tuwang Facebook page sa DJ Mike Kiling. Like, share, follow, and sa tuwang personal Facebook account sa Kalabo Herbal Product Jesser Marketing. Pwede mo bisita diha mga kabisyo My Love So Sweet ha. And mag-order. Oo, sa unsay gustong produkto sa Kalabo Plus Herbal Supplement ang inyong gustong paliton, daghang kita diha mga kabisyo. Kung gusto ka og pampagwapa, naatay Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap og Kalabo Plus Herbal Soap. Diba? Kanang mga pilas nimo si mohang naong gusto kag mahamis, maputi, kanang naay sunblock protection, Karisma Kojic Soap mga kabisyo. Og nya po tay Kalabo Plus with Mangustin, Kalabo Plus Capsule, Kalabo Plus Liniment Oil, Kalabo Plus Premium Rub,
Kalabo Plus Herbal Soap, Angelic Relaxing Roll, o Angelic C with sodium ascorbate na vitamin C, no? O, nindot niyo sila mga kabisyo, pili lang mo diyan. Napunta Kalabo Plus with garlic, Kalabo Plus Herbal Coffee. Labaw niya kung nauman na kasi mong pagpaniod to. Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Ha? Okay, so muna siya nga tuwang mga Kalabo products mga kabisyo. So, mayong bisita na mo dyan doon sa inyong mga parmasya o butika aron maka-order mo nini. O kontakan namin ninyo ha kung sa inyong kasunatian. Pwede mo tawag diri sa mga. O ay kabala ka kay ulian mo na mo sa inyong pagtawag. Tagaan mo na mo og load sa gihapon ha. 0917-509-5493. Okay, share lang mo sa inyong experience once nakatumar mo sa ato mga produkto na kagamit mo sa Kalabo Plus products nato mga kabisyo, my love so sweet. So dito maglangan plaster na ani ana ang atuang Katok Confession. Itago lang ko sa pangalang Lily. Mag-share lang ko about sa akong kahimtang na ako'y uyab nakiipon rapod mi sa iyang ginikanan. Unya karon, sige sila glalis. Sa akong uyab kay tungod daw dili ko mulihok sa balay. Mulihok ka daw ko kung na akong uyab. Sa tinuod lang, jud guys, lisod kayo kay magatiman pa ko sa duha ka bata nga perting sipata. Labaw na ang lalaki. Dili biya na ako ni anak. Ang duha, anak ni sa akong uyab sa unang kaipon niya. Unya gi-abandona na sa babae. Ako pa'y magpakaon. Ako pa'y manghugas, manilhig sa tugkaran. Ako pa'y naay buhaton ng mga labunon. Oh, dapat dadyo kay swildoan niyang style kay murag ikaw niyang mga katabang diya. Kaayo, Lolo Baba. Naapay tubig hinay kaayo wala sa ingon. Wala man sa ingon nga nang winta ko ha. Wala man po sa ingon nga nagreklamo ka diri sa mo ha. Dapat ka gidulog niyo mo na siya sa kuan siguro sa kapulisan. Kay murag abuso naman niyang gibuhat sa imo. Ang ako lang unta, dili nila tan-awon akong mali. Dapat ang akong kahago pasalamatan. Magpasalamat lang unta sila nga naay muatiman sa ilang apo ug anak nila. Kunya karon, naay duha ka sister sa akong uyab, sip-sip kaayo. Kusog kaayo mangsulsul sa ilang inahan nga mao ni ana. Sige ra daw ko katulog. Matimingan siguro pag-abot nila natulog ka. Wala niya nakita ang imuhang paghago. Oh. Dapat sabuton mo sila nga pag mo ani pahibalo mo ha kay para dili ko katulog. Siyempre matulog jud ko. Udto kay hago man magpundog balay. Ubanan di ay na ako mga bata inig mga tulog sa udto. Labaw bitawg na ako'y work. Paundangon ko sa iyang inahan kay kuno mag-atima na lang daw ko sa mga bata. Gibuhat na akong tanan para lang maayo ang ilang pagtagad sa ako. Kaso mali gihapon. Dili day ko nila gusto para sa ilahang anak. Maong siguro gapangita sila paagi aron lang magbulag mi sa akong uyab. Anya ganya. Gusto gid siguro nila og yayamanin. Kasi taman, itsura siguro nimo murag pangkatabang yun, no? Murag naglagot sila. Pero bitaw, antos-antos lang kita na, no? Ha? Lisod kaayo, makikipon, labaw maglahi mi, dili mo sugot ang ginikanan sa akong uyab. Ambot nga no, dili sila mo sugot. Kung maglahi mi, wala na jud ko kasabot, ani. Kaya, ang ingon, palayason mi, pagkataod-taod, musulti ang akong uyab na manghawa na mi. Markila na lang mi. Pagpapugong-pugong dayon ang inahan. Unang naglibog ko sa among kahimtang. Diri na lang mikutob. Daghang salamat. So
Sumotong iyahang kaagi lulubaba. Nga murag kumuhawa sila, ugngan sila sa iyahang inahan. Pero pag naasa sa balay, murag gusto sila palayason. At sa tinyo lang, dili man sila palayason. Ang babae na ilang palayason. Oh, mayong buhaton, ikaw na lang malayas, day. Ayaw na lang pagpugong si mong kagalingon, day. Ayaw na lang pangataw. Kanya, kini nga, pamugo sa imong kagalingon kung dili jud ka kauyunan sa pamilya o wala po'y mabuhat ang imuhang karelasyon. Dili bitaw kanya ipagtanggol o kanyang pasagdaan na bitaw kaniya, no? Nga pasagdaan na pud niya ang pamilya nga hilabtan bitaw ka. O pag sa nga niya manggod, kapoy kay pamuyo anyang kahimtanga nga pwede man ka mapuyo og malinawon. Mangita man kag problema, ha? Di ba? O naidalan nga hapsay dito jud ka sa libaong, ha? So pwede kang magpabilin niya, magantos ka mura kag sama sa teleserye. Tinyaog-daog sa pagkakaroon pero matitikman nyo rin ang ganti, ha? Ng isang api, ha? Kanya mo dato na lulubaba, no? Nya pikatan din sila, no? Kanya daogon ni sila, kaning sila pwede daogon lulubaba. Oh, lain na ba kining kanyang ginadaog-daog? Ha? Kanyang tawagan niya. Kung kinsa pa yun nagdaog-daog, kunya pagabot sa panahon, magpaluy-luoy nga murag sila ang biktima. Critic talent ni sila, lamin na sila tagaan og awards. Ha? Ala sige, so kung ikaw ang sinati niya, simple arithmetic naman niya siya, no? Ha? Common sense lang ba? Nangita ka og hapsay. Ayaw pangita og martilyo yung pukpok si mong ulo, nga nyo maglisod-lisod. Awa! Uy, siya man jay. Ano man jay? Ha? Bulawan ng armas sa imuhang uyab ni mo? Hindi mabulagan, saron kunita. Kung gusto ganyan mabulag, hagbay lagi tuod kaayo, no? Pugong-pugong, wagi mabuhat yung pugong-pugong sa imuhang inyahan ni mo. Taas kag buhok ay ang pugngan. Taas ang buhok. Pero bitaw, kung buhat kitaon, bahala pag mapugong pa niyang ginikanyan niya. Huwag na sila mahimo gitod. Hala, sige. Sumulang ka to, ugtod mga kabisyo, ha? Basi niya high blood ka o nasapot ka kay mo po niya imuhang kasi natiyan mo, magkapi sa muna tabi. Ha? Kapi-kapi sa muna ta kay para muwagtang niya ito ang mga problema sa kanyang buhi. Kay kapoy kanyang style lagi. Labaw niya kung pitos, bitaw. Ha? Labaw niya kung kagahapon. Isaran ka nga mag-date mo. Sadyang wagi ming sipot. Kinsa may sa puto niya, ha? Huwa ka gisipot, ha? Luya basad ni mo. Mga magkalabo plus herbal coffee na lang ka, ha? Sa pagkakaroon para ma-relax ka ba, no? O kalabo plus gold herbal coffee with maca, ha? Kung adi ka mga pilihan yung kape nga healthy, bisan diabetic, pwede kayo. Kaya papatamis nini adunay stevia extract. Rich in antioxidant, rich in fiber. So, ang pagpabawas, sure nga delay, ha? Kalabo plus gold, herbal coffee with maca na siya. Makabusog, makapaboost sa energy, ha? Makapaabtik sa pinyote ni pare. Ginama sa digital marketing. Available sa Fast Pharmacy, Alturas Mall, Generics Pharmacy, o sa tanyang butika sa inyong lugar, ha? So, ay niya pasigig sa sapot niya, no? Panggigili na lang niyang kape niya, ha? Galit mo siya ko ha? Pero bitaw, so mo lang ka siya. Dagan salamat sa inyo mga kabisyo hinigugma. Lahin ta mga kabisyo sa tuwang panaguban. Basta make sure ha, kato mga naka paniud to diha. Hinaot nga inyuha pong namduhan nga dapat na agitay pamproteksyon adlaw-adlaw. So karon pa lang, no? Pwede na kamo palit diretso og Galabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric ug Galabo leaves. White o green ang color sa capsule ni ana. No, makatabang na siyang moalibyo sa high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid patol, fatigue, dengue fever, ulcer ug uban pang mga balatian, no? Ipare sa Kalabo with mangosteen para optimos ang kombinasyon. Kalabo Plus Herbal Coffee
Calabo Plus Herbal Products ang pinakamaayong nga food supplement ora mismo ang epekto. Hala sige. Daghang salamat og maayong pagpaminaw gihapon kaninyong tanan diha karon labi na sa mga ubang kabisyo my love so sweet na atong naga-viewing sa tong Facebook Live. Thank you so much sa inyo ha diha mga kabisyo my love so sweet. Og to labi na ni Ma'am Marichu. Thank you. Like, share, follow, subscribe mga kabisyo ha. Sa ato ang Facebook page labi na pud sub diri sa ato ang Katok Confession nga Facebook page. Okay? I-share ninyo ato ang Facebook stories pud sad, no? Anyway, so mo ko to siya. Oy, napay YouTube channel nato mga kabisyo. Kadagan man niya mga social media nato in taon eh. Sa una Facebook raman to. Karon kay daghan naman taga Timanuno na ni. Oh, tagtrabaho ni mga social media ba. Anyway, so mo ka to siya mga kabisyo my love, salasige og pabati mo sa gihapon kanato ha. Oh, katong mga nay mga pangutana kabahin sa produkto nga gusto niyo paliton. Okay, kung nindot ba ni siya, kaayo ba ni siya sa imo ha? Kung dugay na ka nag-antos diha og tumang wala gyud solusyon or wala gyud ka nahatagag alibyo. Tisningin ni siya mga kabisyo niya to ang produkto sa Calabo, di ba? Oh, puslan man nga daghan na kagipang tumar diha, daghan na kagigamit diha, basin niya diri ra ka muhiyang sa tuwang produkto sa Calabo. Labaw na kung high blood ka. Gamit ka aning Calabo Plus with garlic nato. Okay, sure jud kung mahatagan kag alibyo sa imong hypertension sa imong high blood nimong kabisyo. Dili gid siya muspay kay traidor kaning high blood bisag nag-inom kag tambal matingala ka pagkahapon nganong taas man gyapon akong BP, sakit man gyapon akong tangkugo. So mao na siya nga nakapait ana diha traidor kani gituod ning sakit nga high blood mga kabisyo. Labaw na kung stress kay kagyod, dagang kag buhaton og expose ka sa init. Kapoy kay gyud sa inganang kahimtanga. So better nga naadyo kay dobleng proteksyon inubanan sa imong maintenance. Okay, aron na optimus ang solusyon og alibyo nga imong bation. Okay? So padayon ta sa unahan, padayon sa panaguban diri gyapon sa ato ang programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban gyapon mininyo kini gyapon ang inyong DJ Mike Hiling. O kini po yang inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini si Lulu Baba, ha?